Gikumpirma sa Davao City Police Office nga mikunod ang ihap sa disgrasya sa mga sakyanan sa kadalanan sa Davao City karong tuig 2025 kung ikumpara nitong milabing tuig 2024. Subay sa report sa Davao City Police, nitong tuig 2024, ana sa 8,369 ka mga sakyanan ang nalambigit sa disgrasya. Mas taas kini kung ikumpara karong tuig sa parehong mga quarter ana lang sa 5,718 ka mga sakyanan. Nagtuang DCPO nga nagmatngon na ang mga motorista sa balaod trapiko mao nga mikunhod ang matalang disgrasya sa kadalanan sa syudad. Isang karason ani sir na mo ang sige nato og kanang kandak og kanang pagpahibalo sa ato ang mga kiisang labawenyo, especially sa mga programa sa traffic enforcement unit sir sa Davao City Police Office o ilang mga operations sir no. Mga plan kalsada dako kay siya og kanang impact sir nganong nagbuko ang ato ang disgrasya diha sa mga kadalanan. Mas daghan ang na-record nga private vehicles nga moisagad malambigit sa road crash gisundan sa mga motorsiklo dayon mga truck. Yes sir, ang kasagaran nga rason sir no, main cause of incidents no diha sa mga kadalanan is human error sir. Kanang inattentive gani sir nga mga driver nag-text sir while nag-drive or kanang kulang og tulog ingon na sir no, isa na siya ka rason kung anong naay mga disgrasya diha sa kadalanan sir. Aron mas makunhuran pa ang ihap sa mga disgrasya sa kadalanan sa syudad, mas pahugtan pa sa mga otoridad sa Davao City ang pagpatuman sa mga balaod trapiko o ordinansa. Hilabi na ang City Ordinance Number 0334-12 kung Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City, City Ordinance 0270-23 Series of 2023 kung the New Speed Limit Ordinance of Davao City o Republic Act 4136 kung the Transportation and Traffic Code. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista na kanunay mag-igmat sa pagmaneho aron malikayan ang posibleng disgrasya o aron malikayan sab nga doon na pa'y mga kinabuhi nga maangin tungod sa disgrasya. Naglaom ang Davao City Police nga mas maubos pa gyud unta ang matala ang aksidente sa mga sakyanan sa kadalanan sunod tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.